Pre, asa man ta karon? Asa pa man di ay, ato na ta sa Clint. Aw, sige. Maay dito kay daghan og mga chicks ba. Nya, nindot pud og mga dula dito. Maujud. Tama-tama kay na ko'y bagong picture sa akong Facebook ba. Ako to ipadibilo. Sige, unsa pa may atong giulat? Ba't sina? Land.com Internet Cafe. Land.com Internet Cafe. Land.com Internet Cafe. Land.com Internet Cafe. Si mama, si papa. Glenn.com. Si ate at si kuya. Glenn.com. Si lolo at si lula. Glenn.com. Sa Glenn.com diri na ta. Sa Glenn.com diri na ta. Si mama, si papa. Glenn.com. Si ate at si kuya. Glenn.com. Si lolo at si lula. Glenn.com. Sa Glenn.com diri na ta. Sa Glenn.com diri na ta. Ani ana paminawa ning ako ang kanta. Paminawa kung maayo aron di ka magluya. Igulang ko magpaila o magpahibalo. Unsay sulod o pamalaod sa among negosyo. Dali raning matultulan ang among internetan. Poblasyon sa Santa Cruz, Clint.com mangalan. Dili ka alakansi sa bayaran nga amount kay pwede man ka mag-open maskin pila ka account. Si mama, si papa. Glenn.com. Si ate at si kuya. Glenn.com. Si lolo at si lula. Glenn.com. Sa Glenn.com diri na ta. Sa Glenn.com diri na ta. Si mama, si papa. Glenn.com. Si ate at si kuya. Glenn.com. Si lolo at si lula. Glenn.com. Sa Glenn.com diri na ta. Sa Glenn.com diri na ta. Diri na ta, dugo kanan sa mga katawan diri sa tong lugar ilabi na sa mga estudyante nga adunay mga project ipa-print para turaman diri maunang kusog ang claim sa mga adik ug dula dagantag mga games sa mga chick boy mga bra diri kay dagag mga chick sa mga walay lingaw diri dagantag lingaw pwede ka mag-open time maron ka matagbaw ako diri malingaw pud samtang nagabantay kay pag-open ako sa Facebook makita ko si Inday laay gamay kun magsige lang ka og ginoktok halaon do linggo diya pagkalingaw og toblok ni anang keyboard nga imuhang giatubang hinay-hinaya lang pudong kay basin unyag muhang ops no pornography tanan unta makasabot sunda lang among balaod ayaw nagpagot bot si mama si papa Glenn.com si ate at si kuya Glenn.com si lolo at si lula Glenn.com sa Glenn.com diri na ta sa Glenn.com diri na ta si mama si papa Glenn.com si ate at si kuya Glenn.com si lolo at si lula Glenn.com sa Glenn.com diri na ta sa Glenn.com diri na ta Special Force of Cruise Fire Counter-Strike ug Dota World of Tank NBA ug GTA mao ni sila pinakakusog ginabalik-balikan sa mga player bata man o idaran hustler man o beginner klase-klaseng mga dula online ulang games dula sa FB ampay sa mga girls soundtrack ta sa YouTube mag-research sa Google at ta sa YM para mag-email kung gusto ka mag-come-to-come dunay Skype o FB mo develop me og picture and high quality bawal diri mag-download na music man o video okay lang mag-upload basta di lang mag-porno yo pahabol pa di ay kung gusto mo magpa-repair free up sa laptop o computer pag madala pa og repair siya ang resolva tag iya aning kape kuya Alvin Kataag si mama si papa Glenn.com si ate at si kuya Glenn.com si lolo at si lula Glenn.com sa Glenn.com diri
diri na ta. Saglit.com diri na ta. Sa kaoras si Madi Arot.